Ayo. Uy, ay na ako diri. Mo na ni diri. Nag-hire sila. Mo ta ako. Ako kay balis ako amo. Sige yung mga apply ko. Nag-hire man kaya. Naghiring gani no, lima ka pangita basig na kay gusto kuan Ba ba? kabaw nimo diri? Sa balay lang. Parehas daw. Pero kuan ang ginapangita sa kung amo karon hinda kay kanang silig lang. Oh, sige para mag-chismis mo to. Grabe, behave. Mo ni iro. Di mo ma. Behave. Sige. Kuan na sila din. Dahin. Kasi mong amo. Napay ka meeting sa sulod. Business meeting pa sila. Sige. Mo ni ma kan. Una mo nga pag ang kasoy. Ako atag kasoy ni mga pera. Kumusta naman okay, ka? diri ang mga benefits, Mari? Uy, kay kabalo biya ka kung amo kay kanang panagsaram gud na siya uli diri kay nanap pag uli lagi kag Manila niya. Japan, ang Asa na sila? Si siya travel around the world. No, ni gwapo nag-skip diri no. Kasi pa na yung mga PhilHealth mo, siguro. Oh. Gwapo diri kinaay paternity leave. Maternity. Ay, maternity pa rin naman na. Paternity. Kuan, ako minimum diri ko 500 naman lang. Kinakala sa kung makikil kabalo ba ka na kuanta diri. Pero go makaya ka no. Pero si Bobby ni, dakuha ng Bobby no. Dagko na Kisana siya, pipis Si Julius. Ay, Julius. My God, ilahan yung buro. Mapakigunit ko sa buro. Show asang buro. Ako tayong hiro, ma'am. Cute ang hiro na. Lain ba ato? Asa may mga mo tawagan na? Ay, padulong na to. Manawag to kauntaw-taod kay. Sige, Uli man to siya ron. siya mo ingon kung sa kong trabaho ko. Sige, unsa kay Pero ang tigsilig lang man. Dali, adyo kayo magtigsilig. wala problema. Makita na mag-chismis Same ta kwarto ko, no? Ay, dagan man. 17 ka book room. Ay, bungga. Ako biya kayo ng Isa na balaya. tag-room. Ako kayo ng balaya. Uy, napa na underground. Sige. Gusto Sige. ko. Ano tawagan na dito? Sige. Nay, juice. Ay, Pagkaon na anak ba? Yaya! Ay, ako magi ang yaya. Ay, ko di yaya. Come on in, look at what we've got. There's so much more, there's such a lot. Here at SM, we've got it all. We've got it all. Lots of excitement, bargains and fun. Got it all. Shopping convenience for everyone. At SM, it's all at SM. Here at SM, we've got it all for you. Madam. Oh, naana ang mga play ba? Wait lang, mapas lang nili doon na naman sa area. Oh, sige lang dagdulong. Gano'n magsakinan mo ka nga kadol rato? Sige lang naman. Ang gapoy di ako ay mga dito. Bukod di ako niya. Sige na. Thank you, honey. I love you. Naabot na tamang, dali na. Mauna din area. Ay! Kadako ba? Dali, madakdak ka ha. Mauning area. Kadako ba? Mauna kung silikon. Ano ka silig? Oh, manilig ka. Mauning tanan. Mauning tanan. Dryer man na siya, dako kaayo. Mag-start kagsilig dito alas 5 buntag. Nya mahuman ka dapat alas 6, alas 5 pod. Kung overtime man yung mamon kag alas 4. Asa mo nga mo para may bala na ko pila kong sweldo. Basi siguro po ni kagamay ang sweldo diri ha. Ay di ka ganahan, dako man. I-report ta mo diri. Dako man. Sige pa. Padulong naman to siya ha. Sige. Diri ma'am. Mauning bunda. Sigdagan ko kayo. Nana siya nana. Ay nana, dali. Ayaw pagkiat. Nana. Ay pagkiat. Ayaw pagkiat. Hello? Okay, manawag lang ko unya. Naba ko'y appointment karon. Oo. May bago nang apply. Thank you, bye-bye. Let's go, honey. Madam! Saan naman? Nakuha din siya. Bonus ha, Oo, bonus. Bibigyan, tagaan kang bonus. Basta sa kuha na ka perminti, ha? Ay, ikaw, madam. Ako nga, go siya sa trabaho. Ako pa ba, madam? Hindi na nga, dibihon ako ang kuha. Go siya, madam. Tawagan na lang para istoryahan na ako para makuratan siya kung sa iyang amo. Minda! Nana si madam. Yes. Meet madam.
Oy! Siya, madam. Siya. Ako. Tanan ni mo nakitaan diri karon ug unta tanan ni mong mga silhigan iyahan ni. Istorya siya ang pagdato. Dagat. Basig hambog na kay char na. Gisa na pagkadato. Nakadaog siya loto. Wa ka kabalo? Kung nakadaog loto, So, ang sama, ang may plano nimo, nanginahanglan makakagtrabaho, nanginahanglan makakagkwarta tungod sa imong anak. o dili ko mangina trabaho diri. Unsa man yung trabaho diri ngani kadako sa akong siligon? Ya pila sweldo nimo? Doblihon ako imong sweldo. Ha, pila? Doblihon ako imong lawas. Excuse me, di ko mo go. 10,000 ang month. 20,000 ay pag-ibig. Nakailaki taga-adlaw. PhilHealth. Na intertanan. Dili Go siya ka? ko. Kasi hindi. Ang pag-ingat ka mo. Okay ra magsudan ko ginamos kaysa naman gi kasi mo ang kwarta. Ikaw pud palimbiki kang buanga ka kabalo man ka siya ang amo. Nganong ipa-apply mo ko nimo diri? Ayaw pugsan niya to, pugsan mo dili. Dili job ko. Ah, kaisog nimo ipa gukod hindi ka sa among iro. Madam, ang high blood madam, ang high blood Pagukod madam. ko siro, ikaw na lay gukod kay mura makag iro. Hoy! Unsa man? Guard! Guard, wa kay guard, isa ra imong guard. Awang. Bad Kasi ito tanggalon din, hindi ron. Ikaw po dapat ka lang iyang buanga ka. Balimbing itong nakuha 2020 na balimbing Japon ka. Di ko makikamo nimo, kapangit imong nawong, awaong masindot pa kung sanina nimo kasi sa imong amo. Ikaw pa'y murag katabang, check. Pero dagag kwarta, nakay kwarta. No, dagat siya kwarta. Di bali na magsudan mi ginamos, at least gwapa. Ikaw, Pagwapa diha, gutom ka. Unsa man mo dawat ka sa trabaho dili kay paulion ka na mo paggawas ka na sa mong area. usa ko ba nag 20 mil kagamay ana? O gawas. May duhagi na lang madam. Gawas dahil Mura mo guys. ma-afford. Kaya nga no, nakalitan ka pagkadato, kalit mong pagkadato, ano di ka afford. Che, Unsa man, if I daw- know, wala ni mga SSS ni sila. Di ba sige, report kang buanga ka. Dawat ka o dili. Ganay, di ka na istorya. Nang inan nagporta wala. 20 mil kagamay, Diyos ko Lord. O sige, wa dili ka madawat so uli. Gawas sa among kuan. O gusto ka binakon ko na imong pagawas. Sige, paong Gawas. Gawas. ko anak na. Gawas. Gawas, gawas. Sa lumen. Yaya. Hindi ka na gumagamit. Naman, sukol Sukol ka ka? gawas. Sige. Gawas! Uy, bailat ka ka. Buanga ka. Uy, gawas! Pagawas na! Lalo na kakaisip sa mong area. Pagawas na, tuloy, pagawas na, pagawas na. Pagawas. Sige. Ay, sorry! Okay! Madam, isa na madam! Sakit mo awaan ako. Sugot pa ka dita na mabunalan ka ron. Hindi jung mo dawat kung yato man lang. Sugot Wala na siya. ka. Pangit. Parang bulldog. Hindi ko demonyo ka ayo yung buangan na. Ang balos din ikaw manggilaginaw na sa una. Balimbing si kang batong buanga ka. Ana gani ko 20,000 ang premyo ang kuan. Gawas! Gawas! Hi, we are the Biggest Good Vibes. My name is Tinkerbell aka Salome. My name is Wang Werai, also known as Minda. My name is Luvina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Biggest Good Vibes. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po chismosang silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kami mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling Yes. vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you, thank you. So yung don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.